Kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamu nagapamati ni nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan makagagahom og maluluyon nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Angay kas tanang paghimaya og pagdalayg. Niining gabiuna kami Ginoo nagapasalamat nga sa gihapon pabilin ang kahigayunan nga ang mga binhi sa kaluwasan masabod dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang mga tao nga nagapaminaw. Itugot mo unta o Diyos nga diha sa ilahang mga kasing-kasing o guna-huna, pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan og mahangpan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay og pasalamatan ang imong paghatag o pagtubag sa among nga mga pag-ampo, kining tanan among tuuhan og lauman nga among madawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is a Ho. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa unahan sama sa atong naandan ato usa nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Pastor, maayong udto. Kagabi na minaw mi sa inyong pagpasabot mahitungod sa mga images. Kanindot gyud kaayo og kahapsay maayo gyud nga pahaluna sa inyong pagpasabot mahitungod ni ana. Ang tao na lang gyud pastor ang mag-igo sa iyahang nabatian kung iya pagyud pagahion iyang kasing-kasing. Salamat sa pagbasa pastor. Si Renerio de Aini ang inyong tigpaminawan. Okay, daghang salamat brother Renerio. Well, ni apatay basahon na Kuya John, maayong gabi. Bisan layo pa, moingon na lang kog maayong gabi kay ang inyong yung programa gabi naman unya og di mi makapatingog og sayo sa among radyo. Magsagarat mo likoy-likoy ang among radyo. Usa pa, hapit na pud ko mo expire. Mauna nga nag-text na lang kudaan o maunang maayong gabi bisag sayo pa kay gabi man ang inyong program. Kagabi kuya na timing gyud nga si Lula maoy pag-abot unya maogyoy pagbasa nimo sa pangutana. Giingna ning mamang pamati ragod una bisag kadali lang hangtod nga si Lula wa nagyoy lihok wa nay kibo kabati gud siya sa tanan kuya. Igipangutana ning mama nga unya natin-awa na kaana ingon niya ooy tin-aw man kay makasabot man ta kay sorry kay saon naman something's missing naman Okay. So salamat kayo, no? Usa ni sa mga ato nga ginalantaw sa unahan, no? Nga pinaagi dinhis kahanginan og pinaagi sa pagpanalangin sad sa Ginoo, naay mga tawo nga makadungog sa pulong sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo nato kasiguruhan alang sa kaluwasan. So hoping sa maabot nga mga adlaw aduna pagyoy daghang mga kalag nga mga kabig di hastilan sa Ginoo pinaagi nini nga programa. Well, niya patay basahon. Sir, maayong gabi pangutanam ni. So dili lang usa taan ni magkuan kay naamay pangutatong gabi atong gitubag tong pangutana about images gipalo up man. So ato ning tagaan karon og instant reaction, no?
Okay, last text nga akong basahon. Sir, sa gihapon kami naminaw mi, mugrit lang ko. Og happy birthday sa kang Lolo Bunjing. Lo, happy birthday lo. Di nagyod malikayan lo, nga muirog nagyod ang edad. Magsunod ra ba gyud ko sa imo lo, pero di gyud ko kaapas. Maguna gyud ka. Happy birthday Lolo Bunjing, gikan sa tanan nimong mga apo, mga anak ug umagad. Salamat kaayo sir. Okay, salamat pod. Well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa cellphone, mas maaysa siguro di ay nga ato sa nga malili di ang atong monitor. Apan sa dili pa atong pasalamatan atong higala dinis Bugo, sila si Madam Lita og si Ma'am Gigi. No, ako kahibaw sa inyong apelyido, ma'am. Sorry kay may gabi inyo din ha. Nya, may gabi sabdi ay no. Good evening Sir Matthew Anderson ug ni Sir Jerome Patagnan. Oh, maayong gabi sa inyo des Danau. God bless you and your family. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw sa radio ug atong tanan nga mga viewers karon sa Facebook. Sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan, kamong tanan mga higala, kinasing-kasing namo nga gina-invite karon sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede mo makapadala higala og mga mensahe nga rin namo, no? Pwedeng mo text mo sa among mga number ni Brother John nga among gihatag kanunay ninyo or pwede ani mo sa comment section nato sa Facebook, no, aron atong mabasa ang inyong mga nagkalilaing mga mensahe, greetings man or mga pangutana baka hinoon or mga dugang bang tubag sa pangutana nga atong entertainon karon, ato nang gina-welcome nya namoy makahigalaan inyong mga loved ones nyo nga inyong panimbayahon, so ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga programa, no. Okay, alang sa mga viewers og mga nag-follow karon sa programa, palihog sa gihapon atong i-share ang atong nga programa ngadto sa atong mga friend aron ang pulong sa Ginoo mokatag sa tibuok naong sayuta, mga kahigalaan. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mensahe nga atong nakita sa screen. Ato ning tan-awon. Okay, nag-una dinhi si Brother Rufino Moreno. Aniya, salamat Brother Rufino sa imong paglab sa ato nga program og pag-pray kanunay. So thank you kayo, manandaghang kayo nag-ampo ning atong programa. Aron kini mahimong magmalampuson. Ni ato sang iampo ang mga sponsors nga kanunay sila nga mapanalanginan sa Ginoo. Aniya niya pod si Johnny Serenio. Good evening, Kuya John o Brad Libby. Niya nasadmi nag-abang sa programa. Watching here in Barangay Anislagan, Naval, Biliran. More power to your program and God bless. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Brother Johnny Serenio. So thank you kayo. O niya sab si Dailen Tononing Abrese. Mayong gabi da sa inyo tanan. Padayon kami nga nagapamati diri sa Kabilao, Carles. Okay, salamat no sa pagpamati sa atong mga kauturan diha sa Kabilao, Carles, Iloilo. Good evening sa pamilya Landay Ellen Tununing Abrese. Niya sa bato nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless po diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Okay, ni apod si Brother Jeremiah Humula sa NHA ni diha sa Santa Fe. Ang iyang mensahe, malipayong gabi na usab kanatong tanan mga igsoon. Niya na usab ang atong mga diehard listeners diri sa
NHA. Malipayon na usab nga mamati sa atong programa kauban kang Brother Nestor nga nadasig yun sa atong programa o kang Brother Danilo Batsansela Senior nga akong ugangan nga nagpabilin gyud sa pagpangalagad bisan sa kadaghang pagsulay o kang Brother Rolly Hira sa Jiki. God bless kanatong tanan mga pangumusta ni panimbaya gikan kang Brother Jeremiah Humula. So good evening sa tanan nga taga isla sa Bantayan, no? Madadihos, Bantayan og sa Santa Fe kanyong tanan diha. Welcome sa ato nga programa. Ato pong nakita dinhi si Brother Carding Amoro, ang kinakusgan ni diha sa Little Hells, no? Maayong gabi ni Brother Carding Amoro, oban Sister Lorena, oban sa inyong panimalay. Mga silingan diha, inyong mga kabataan, no? Tanan diha kaninyo atong mga suod kaayong mga kahigalaan kay bisan tog taga Mabuliko pero murag feeling nako murag taga Libho ra ko kay kanunay mangong magkita-kita, no? Okay, agyang mensahe maayong gabi mga brother. God bless sa tanan. So God bless also Brother Carding Amuro. Onya ni apod si Sister Lynn of Kiria sa isla sa Kinatarkan. Mayong gabi sa inyo Kuya John o Kuya Livy og sa tanan nga mga naminaw. Okay, good evening Sister Lynn of Kiria. Niya salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga program. Niya pod si Brother Jex sa Sumalinog. Good evening ninyong duha, Brad Levy o Brad John. Nanukad ni gikan sa Dumaguete, no? Layo ni Brother Jex. Kumusta ni mo diha, Brother Jex, sa imong pag inusara, imong pagkaulitaw, wa pagikapul is imong pagkaulitaw. Okay, niya po si Sister J. Marie Kalapuan. Salamat kay Sister J. Marie sa imong paglab kanunay sa program og pag-pray kanunay. Kami sad nag-pray kanunay nimo diha sa Saudi Arabia. Niya po si Brother Romeo Itang sa Iskaw ni, Iskaw San Isidro Liti. Mayong gabi anakon og Brad Levy. Naminaw gyud mi diri sa Iskaw, daha. Mayo unta nga muimbitar mo. Muimbitar mo sa inyo muimbitar mi sa inyo karon. Fellowship karong Sabado, pizza 30 sa November, bisan 15 sa inyo, kung 15 ang may lugar sa inyong duha, hinaot unta nga makatambong sa Sabado. Ambot ka ni si Brother John, ako noon kay Murag Speaker ko karong sa anniversary karong sa Sabado di maglisod Lipo. kay gid mi ana nilang kay na kani magungkuan mga panahon na hektik na kayo ang atong schedule unya kuan apiki na sad mayon tatugs ng labay pang mga bulan kay maarin siguro nato karon apiki na. Taas panahon ba? Taas nga panahon kay ato maarin sa inani nga kining Disyembre wa na gani gyud lugar kay kuan man na naidaghan nga mga gitawag og year-end program mao na nga wa na gid tay kuan na time pero salamat lang sa pag-imbitar basin sa sunod. Pangumusta lami diha, Brother Romeo Itang sa atong mga kaigsunan. Niya po si Pastor Jomar Compuesto. Ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanan. So, good evening, Pastor. Murag asa man karon nagya po kas Placer Masbate. Ay gabi ni ba Pastor? Sa imong pagtan-aw karong gabi sa ato nga program. Niya po si Larry M. Orsal. Mayong gabi Kuya Livy o Kuya John. Greet lang ko sa mga mahinay family sa Olibo, Angkol Nilon o Brad Eliser o sa tanang mga kaigsunan sa Olibo, Angkol Mrs. Traso o sa Traso family ni Lula Lourdes. Gikan kini ni Larry M. Orsal. So may gabi ni Brother Larry. O niya po si Brother Roland Niriginon. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby. Welcome na po sa inyong tulumanon sa radio. Mostly sa Metro Manila o ilabi na diha sa Cebu o sa tanang mga kaigsunan nga naminaw. God bless kaninyo diha. So God bless also Brother Roland.
Niya po si Dong Bob Rituya sa Mangga Tuburan. Mayong gabi mga igsoon, Dong John og Dong Libby og sa tanang viewers and listener. Okay, good evening Dong Bob. Salamat malipay kami kon basa na namo ang imong ngalan. Niya po si Larry M. Orsal og greet sad ko sa akong misis nga anaa sa Oman nagtan-aw sa live karon. Si Jerry Ann Alcuma Orsal, ang imo dayong misis karon, Brother Larry to aday sa Oman, no? Nagtan-aw pod karon. Salamat kaayo. Karon ni karon, no? Jerry Ann Alcuma Orsal. Okay niya po si Sister Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa inyo diha sa station, sir, og sa mga naminaw og mitan-aw karon. Okay, salamat po Sister Erlinda Neri Istaura, murag sa kuan ni Barjon, matag-ob, no? Oh. Matag-ob lite. Okay, ato sa ning tagdon makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ang nag-send og heart mga higala. Nagpasabot ni nga love, kay basta heart gani send, ang meaning ana love na siya. O niya og mga nag-like sa ato nga program ato ning tanaw dito nag-love mag-una magbasa basahon nato ni. Okay ni si Rolly Codira, Lynn of Kiria, Carding Amoro, niya pod si Chesel Manso, si Jimari Kalapuan, Dionisia Yonting Lasida, niya pod si Jake Sumalinog, Anisieto Priscilias, Mirifel Vargas, Larry M. Orsal, Roland Neriginon, Kian Mi, Derial Derder, Tomailo Linad Uwaik, Milideth Branzuela Fuentes, Ronaldo Bragat, Scout Ranger Senior, Sir Isagani Aratia, Nunahani Monterdi Punay, Eljon Tunyakaw Nidja, og si Jenny Rama Fermin. O ni arita sa mga nag-like, mga higala ato ning basahon, niya si Danny LP, niasad si Elmodam Flores, Jerry Ann Alcuma Orsal, Johnny Serenio, Makoy Barandino, Johnny Mainit, Abner Dualio, Loida Agdalapis Tumakas, Basilio Otero Notarion Jr., Erlinda Neri Istaura, o Gronilo Itang. So, aso bisnay, mao ni ato mga nakita nga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. Anya ato ning balikan paglantaw ang pikas nga screen. Atong nakita ang ang usasad sa mga broadcaster nato, no, atong kauban sa buhat si Brother Roel Tumakas sa 101.5 FM sa Dumangas, Iloilo. Hapit taro magsugod ilang program kay alas 6:30 magsugod ilang programa hantod sa 7:30. Niya sila si Brother Roel og Sir Loida Agdalapis sa Tumakas. Salamat kayo. O niya ilang mensahe mao ni, good evening to all watching from Short FM 101.5 Dumangas. God bless and more power to your program, Kuya John and Kuya Libby. So thank you kaayo, no, Brother Roel Tumakas sa imong kanunayng paglantaw ug sa imong kauban diha sa 101.5 FM sa Dumangas, Iloilo. Okay, nato po nakita si Moises Alex Liaban. So, mayong gabi nimo Brother Moises Alex Liaban. Salamat kaayo niya sa imong paglab og sa pagpray kanunay niining tulumanon sa Jesus is our hope. O niya, salamat po nila ni Sister Elpidia Coro og Brother Eric sa Sinoy, nag-send po og heart din sa ato nga program, no? So, padayon tahigala nga to sunahan, makahimo liya po pag padala higalag mga messages, no?
pwede sa among number ni Brother John, pwede sa dinhi sa atong comment section. Gani akong ibalik lang panahon ni Brother John alang sa pangutana nga iyang basahon karon unya kamo diha mga higala na minaw. Paminaw sad mo sa mga pangutanang basahon kay aron na amoy ikatampo, no? Kung namoy ikatampo, text mo nga rin namo or diri sa ato o sa comment section. Brother John. Okay, daghang kaayong salamat Brother Libby, no? Ang ato nga tagaag pansin ron ang ning react kagabi sa pangutana nga ato nga gitubag, no? Kay do na magudtoy pangutana nga atong gitubag nga matud pa sa iyang Uncle Bini nga pagdating lagi kuno sa ribulto or larawan na agyud tay pagka-ignorante kay ang si Moises gipabuhat man kuno sa Dios og larawan nga kirubin unya og bitin nga larawan tumbaga. So ato nang gitubag kagabi, no? Og unya ni ay reaksyon nga ingnon ta naapod anang pagtuha pero ayaw gid mo panghuna-huna diha nga amo mong gihilabtan anang inyong pagtuo kay bisag magkinaunsang magkinaunsa inyo man na. Pero ang amo lang ang pagsulti sa kamatuoran, ang pagpasabot sa Karyas 8:16 nagingon sumulti ang tagsa-tagsa kanya sa matuod sa iyang isig katao. Busa nga ang kini nga programa ha magbase man sa Biblia mo nang amo ra gid ning tubagon kay ang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung unsay gitudlo sa Ginoo dinis kasulatan mo ra pod nay atong ipasabot pero ay mo pagunahuna ang gihilabtan mo kay wa man sad mi ana gikan man sa nas inyuha unya kamo may nagkuan nga mo nay atong itapik. Okay, salamat kaayo sa inyong pagsabot. Well, ato ning basahon tan-awa ra sir, kamugyong duha diha ni amin nga si Moises gisugo sa Dios sa pagbuhat og larawan nga kirubin. Unya kaming Katoliko inyo hinuon ming pakasad-on og magbuhat mig larawan. Tan-awa ra sir, kamugyong duha diha ni amin nga si Moses sugo sa Dios sa pagbuhat og larawan nga kirubin og bitin nga tumbaga unya kaming Katoliko inyo ming pakasad-on og magbuhat og larawan. Ang tinuod paggasulti brother, salamat gani nga nag-una diri ang imuhang diri ubos nga please don't trade my name. Kay ugwa nimo iuna nya diri nimo pa ibabaw usa pa diri sa ubos posible nga ako gining mabasa ning imungan. Okay, salamat kayo brother gikahinangop namo ni. Mahitungod ni ana lagi ng pagbuhat og larawan nga gisugo si Moises sa Dios nga magbuhat og larawan pero ang larawan nga ipabuhat sa Dios kang Moises ang kirubin. Oo. Unya gihulagway man nato kagabi. Unya matud pa nimo nga unya kaming Katoliko ug magbuhat mig larawan inyo ming pakasad-on. Wa gyud mo namo pakasad-a. Ang amo ra ug unsay niya sa Biblia mao ra pod nay among gipasabot, gipabati diha sa inyo ha. Kay bisan pag magkinaunsa dili magyud na mahitabo nga magkauyon ta diha kay managlahi man ang dalan nga ato nga gisubay. Inyo man gyud na dili gid mi makapanghilabot sa inyo. Pero moingon ka nga pakasad-on mo namo nga magbuhat mo og larawan kamong Katoliko, wala mi ana nga pakasad-on mo. Nga naman kay kami pud tao ra man pud mi nya pareha man ta mga tubang diha sa tubangan si Ginoo. Kay matud pa sa Biblia, pinadayag 22:12, si Kristo muanhi sa dili madugay nga magadala sa iyang ipamalo sa pagbayad ngadto matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Busag unsay atong binuhatan ining kinabuhian, ining kalibutan na kita mga tubang na tagsa-tagsa at tubangan sa Ginoo. Pero tuguti lang nga kini nga programa sa kahanginan
mutugan ug musulti ninyo sa kamatuoran. Well, kagabi akong gihulagway niha. Wa man mi supak nga si ang Dios nagsugo kang Moises sa pagbuhat og larawan nga kirubin. Ako na lang ning balikan, di na lang ko kay niba tong mga teksto, ako na lang tong kuano na. Gining duha ka kirubin nga larawan ang katuyuan og tumong ngano nga si Moises gisugo sa Ginoong magbuhat ani tungod kay ang pako ani sa duha ka kirubin mag-abot na. Unya diha nga mag-abot ng duha ka pako kay arim sa kilid ug kilid sa kanang gitawag og the Ark of Covenant, arka sa tugon. Din kadtong the Ark of Covenant o kun arka sa tugon, tuad didto gisulod ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo sa Dios sa iyang kaugalingong tudlo. Kadtong mga sugoa nga nasulat didto mautoy inyong gisupak. Mautoy inyong gisupak. Karon, ang tuyo sa kirubin nga maglandong ba, gipakita sa Ginoo nga iyang giproteksyonan ang iyang presensya nagauban diha sa iyang kasuguan. Tandaan nato na. Karon, kini gihimo nila ni sa panahon nga nagpanaw sila kay dad-on man to nila ang Ark of Covenant. So, itong mga Israelita, dad-on nila. Og unya, kadtong duha ka kirubin, ang kirubin gani manulunda, ilang pako mag-abot, magtabon ni ining the Ark of Covenant. Karon, kung mauni inyong basihan, wa man bisupak, gisugo si Moises sa pagbuhat og larawan nga kirubin. Kamo ni anang mga larawan nga inyong gipangbuhat, dili lang kay inyong gibuhat, inyo pagyong giampo-ampuan. Inyo pagyod nga gialagaran. Kadaghanan na sa inyong mga libro dire nga nabasa na namo. Nga giila gina niyang Dios o niya inyong gisimba, giampuan na. Giampuan na. Inyo ginang mga sinulat, mga libro nagpamatuod. Karon, kinsa may nagsugo nga Dios sa inyo nga magbuhat mo ni anang mga larawan kay ang gisugo sa Dios kang Moises kirubin man. Wa maputoy record nga gipista-pistahan, gihimong patron o niya to record nga isakay-sakay iprosesyon, kay nga naman nagpanaw pa man sila ato dito sa Kamingawan. Kinsa may gisugo sa inyo nga magbuhat mo ni anang mga larawan. Ug unya huna-huna ako no, ambot og di mapud yun ingon nga di mo kasabot. Ngano man, kinsa man sa inyo ang gisugo kuno aber, i-text diri sa amo kung kinsa sa inyo, sa inyong mga pangulo o labaw, sa inyong pinakataas, kinsa may gisugo sa Dios nga magbuhat ni ining mga larawan nga inyong gipangsimba karon, inyong giampuan. Kinsa man sa inyo ang gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan nga San Antonio de Padua. Kinsa man sa inyo dinha nga gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan nga Senyor Santo Niño. Kinsa man sa inyo diha ang gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan nga inahan sa kanunay panabang. Kinsa may gisugo sa inyo nga magbuhat mo og larawan nga San Lorenzo Ruiz. Kinsa man sa inyo diha ang gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan nga Pedro Kalungsod. Kay mao man ni inyong gibasihan. Di ko no i-text dire kinsa sa inyo dihang gisugo. Ay mo pamakak Kay mamakak mo nagdugang mo sa inyong sala. Ang punto ra nganong nanginhanglan mig ayuda gikan sa inyo kay tingali og duna mo'y naabot nga wa na mo maabot maay nang kamo diha makashare pud mo kay gabot ana diri ng inyong text ato man ang basahon sa kanginan. Di dako kaayo mo gikatabang sa mga taong naminaw nga nasultian sila sa kamatuoran. Sunod, tandaan nato. Kinsa man sa inyo diha ang gisugo, nga magbuhat og birhen sa regla. Kanusam na mitabo nga ang regla birhen na Hinoo? Birhen sa regla. Inahan sa kanunay panabang. Patima og unsa pa na diha ang inyo nga ang Biblia nagsulti sumala sa Deuteronomio 4:16 nga dili mo magbuhat og mga larawan nga mga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babae. Unya karon mao na inyong ikuan kang Moises nga kadako magkalaina ni ana.
Unya kanang inyong gihisgutan nga si Moises nagbuhat og larawan nga bitin nga tumbaga. Yes, tinuod na kinsay nagsugo ana ang Dios. Nganong gisugo sa Dios si Moises nga magbuhat og tumbaga nga bitin nga larawan unya ipatindog dito sa kapatagan tungod kay dunay tunglo nga gipadala sa Dios sa mga Israelita tungod sa ilang pagabagulbulan, pagabagutbutan o kasing-kasing gipadad-an silang mga bitin dito sa kamingawan nga na nagpamaak nila nga imong makita nga very poisonous snake kay ang makapaakan mamatay man gyud. Og unya aron sila nga matabangan gipabuhat sa Ginoo si Moises og bitin nga tumbaga gipatindog didto sa kapatagan. Ang tao nga mapaakan sa bitin, mutan-aw, mututok dito, maayo siya, dili siya mamatay. Kung mo ibasihan ni, asa man ang inyong larawan ron nga bitin nga tumbaga, asa man ang inyong larawan nga kirubin ron, kay mo man na inyong basihan. Nya kinsa man sad sa inyo ang gipamaak sa bitin. Kanang ang ako tang tuyo ba mga higala nga magmasinabuton ta diha sa pulong sa Dios. Kung gusto mong maluwas, mga lagad ta, musunod ta sa Dios kay ang gisulti ra ba ni Kristo di tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sige nga sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios mooy maluwas, mooy malangit unya og magpabilin ta nga dili ta mosunod diha sa kabubuton sa Dios unsaon man nato ang pagkaluwas. Ha? Nga kun atong basahon gani sumala sa gihisgutan sa Salmo Kapitulo 115, versikulo 3, paingon sa 8. Nag-ingon, apan ang among Dios anaa sa langit, gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. Ang ilang mga Dios-Dios, tanawa ha? Ang ilang mga Dios-Dios, may mata apan dili makakita. May dalunggan apan dili makadungog. May ilong apan dili makapanimaho. May baba apan dili makasulti. May kamot apan dili makahikap, may tiil apan dili makalakaw. Ang pangutana karon niini mao, ha? Nakapa himuot ba mus Ginoo? Wa kay gisulti sumala sa gihisgutan sa 16:22 sa Deuteronomio nga gidumtan sa Dios ang tao nga nagbuhat og larawan nga linilo. Gidili na sa Ginoo. Diha sa napulo ka sugo, ang una ug ikaduhang sugo sa napulo ka sugo inyong gisupak. Nag-ingon ang unang sugo, di ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Ikaduhang sugo nag-ingon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, dili ka magyukbo kanila kay ako mo siba ang imong Dios nga abubhuan. Gidili ang pagyukbo. Unya sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas sa kabahin nini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Mga kaigsunan, ihatag ang inyong pagsabot sa pulong sa Dios kay sa adlaw unya sa katapusan kung unsa man ang inyong mahimong dangatan kana kay mao'y inyong gikinabuhian karon. Akong balikon, ihatag ang inyong pagsabot diha sa pulong sa Dios kay kun unsa man unya ang inyong dangatan sa paghukom sa Ginoo kana kay mo inyong gikinabuhian karon. Sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoong mga laglag mo kana kay nagkinabuhi mo karon para sa inyong ikalaglag. Sa adlaw sa paghukom sa Ginoong mga luwas mo kana kay karon nagkinabuhi mo para sa inyong ikaluwas. Kumusta man? Para ba sa inyong ikaluwas ang inyong gikinabuhian karon? Ang mahitungod sa mga larawan ug linilok dili gid na mahitabo nga maluwas mo diha. Isaias 45:20, ang mga taong nag-ampo sa mga larawag linilok nag-ampo sa ka Dios nga dili makaluwas. Ayaw kalimot higala, walay masinupakon, wala gyud tawo nga inunta masinupakon sa kasuguan kabubutos Ginoo nga may kahigayunan didto sa gingharian sa langit. Busa sa dili pa ulahi ang tanan, himua ang pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo kay ikaw di ka maluwas sa imong anak,
dili pud nimo maluwas ang imong anak, ikaw sad dili sad ka maluwas sa imong anak. Ang kaluwasan tagsa-tagsa. Gipamulong ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit, hinaot pa higala nga kamo andam sa pagtuman og unsay kabubuton sa Dios. Ayaw gyud kalimot ni ana nga wa ginaitugot sa Ginoo. Kung inyong tan-awon ang Roma kapitulo 17 bersikulo 16, sa nakita ni Apostol Pablo nga ang syudad sa Atenas na puno sa mga larawan, ang espiritu diha sa sulod niyan nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita ang syudad na puno sa mga larawan. Nasuko si Apostol Pablo. May tungod na atong ilang mga larawan dito syudad sa Atenas. Unya, unsa man ka hait ang mga pulong o sinultihan nga nilabas sa baba ni Apostol Pablo. Basahon na to ang Roma 1:22 ug 23, sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinuon silang mga buang kay ang Dios nga dili mamatay ila hinuong giilisan og mga linilok nga mga larawan nga sama sa mga tawo nga dunay kamatayon. Tanawa, nangahimong mga buang. Dili unta buang, pero naunsa, nahimong mga buang. Kay ang Diyos giilisan og mga linilok nga mga larawan. Biblia ay nagsulti na tungod niya na aron makalikay ka sa dakong silot ug sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, nag-ingon ang nahunang Juan kapitulo 5 bersikulo 21, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Palikayan. Pero usa may ibutang naman ng destugkaran, ibutang naman ng kilid bay, ibutang naman di hinuos altar, nga palikayan magdunta na sa Ginoo, dili pabuhato ni ana, pero mobuhat gyud. Kung mga laglag mo sa adlaw sa katapusan, inyo ra na. Kung maluwas pud gapon mo sa adlaw sa katapusan, inyo ra na. Maninguha tag maningkamot ta nga mga luwas ta kay duol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Well, si Brother Libby, maghatag og dugang nga pagpasabot sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon ning mga mensahe. Okay. Mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. Muhatag langkog pahalipay sa akong kapikas sa kinabuhi. Elpidia Coro, happy birthday mahal. Iya ning kapikas si Junisia Coro sa Matag Oblete. Murag nindot ka rin paminaw ng asawa mo. Great mahal yan. Happy birthday mahal. Okay, ato tahigalas pagbasa diri sa screen ato ning tagdon. Nindot man na Brother Libby nga ang message ipaagi sa kuan ba kanang open to the public kay makahatag baya po na og leksyon kay naa man sa good pud karoy managtiayon nga nagkahuyang na gid ang ilang panag-uban nga dili na maayo, so sa mga ingon-ingon niya na ma-restore pod matakahatag og leksyon pod. Na salamat kayo. Okay, ato ning tanawon niya si Jenaline Lumuntad. Salamat sa pag-love ug pag-pray sa ato nga programa. Niya pod si Brother Edward Generias. Mayong gabi sa tanan. So good evening dong. Niya pod si Million Silasol. Mayong gabi ninyo diha Brad. Nagatan-aw mi. Aris Campurog, Vilyabaliti. More power and God bless sa inyo og sa programa Brad. So God bless also no. Million Silasol. Niya pod si Eleuterio Lagarisa. Good evening mga kapaglaom. Kaluoy man anang nangutana oy from Anislagan. O niya pod si Roland Niriginon. Si Moises Ragyod. Gitugutan sa Dios paghimo og kirubin. Wala tay katungod paghimo og larawan nga kirubin kay gisugo siya. Wala ta maapil Brad. Oy, klaruhon nato pagbasa ang basaha ang balaang kasulatan. Okay niya po si Sister Alma Mahait. Happy evening to everyone.
God bless you all. Anya salamat sa paglab ug pag-pray sa ato nga program. Niya pod si Sister Amelia Bisabilia. Mayong gabi mga brad. So mayong gabi no Sister Amelia Bisabilia. Anya pahasubo di ay among itonol sa pamilya sa mga kabataan nila ni Brother Chudulo Itang no sa kamatayon sa iyang asawa. Namatay gahapon. So pahasubo gikan sa tulumanon sa Jesus is our hope ngadto kang Sister Alice Itang ang haya murag nas bagsakan. Okay, niya si Moises Alex Liaban, ang Dios nag-ingon, dili pabuhaton bisan unsang dagway pero ang maigso nato RCC lain-laing dagway na hinuon gipanghimo. Okay, ato ning tanaw ning pikas nga screen, ato ning tagdo ning mga nahidugang mga higala nga naglove ug naglike sa ato nga program. Okay, niya si Nuna Hani Monterde Punay, niya pod si Jofel Bronula Diheto Mahait, Miralles. Ay, ma'am, may gabi diha, ma'am. Salamat sa pag-view, ma'am, ha? Niya sa Alma Mahait. Niya pod si Brother Evangelist Mike Rivera. To ani sa South Cebu na assign. Ato sa nakita ni si Ma'am Emily Dilao Hilig. Good evening nyo diya, ma'am. Anya sila si Melideth Fuentes. Ato pong nakita si Jolina Istorco Rizal. Okay, niapod si Ginelyn Tikling. Anya ato pong nakita si Jerry Villamor. G. Merced Alcuma Lilibeth o Jo Bayo Inganyo. Okay, arita speakers, ato ning tanaw ni apod si Brother Junior Noiba Claves. So may gabi ni mo da John, o banlan ni Sternita, ng PB diya, matanan diya sa mabuli. Niya apod si Brother Basilio Tero Notario Junior. Ato po nakita si Sister Remedios Diheto. O niya Tristiamin Jaime, niya po Nathaniel Lucero Jr., Amelia Bisabilia, si Million Silasol. O niya ato po nakita si Brother Johnny Mainit. O niya Makoy Barandino. Okay. Niya po si Brother Elmudam Flores. So, muna ato manakita sa screen. O niya po si Mads Lia Muñez. Hala, nganong namatay man unsa kahay sakit ko anman gud to naputlan namang itong ATL Sister Leah. Sa Katigulangon na gid, Mader. Katigulangon, Mader. Nauna lang in town si Brother Chudulo. Pero kuan na mas una gid ang iyang asawa unta nga inunta nagsakit pero nalugwayan pag yun og dugay-dugay niya namatay na gid in town. Okay, diabetes man to buhi pa to si Brad Sudulo. Untay usas nagatiman gyud sa iyang asawa. Yes. O anto naputlan man to og TL tungod sa diabetes. Ya karon pahuway na gyud siya. Okay, niapod si Sister Sheila Rijoso para sa tanan ang dili paghimo og larawan kay ang giingon dinha dili kamo maghimo og larawan ang word nga kamo apil ta ana nga dili mohimo og larawan samantalang si Mrs. Sierra Jod Panya ingon Sterlia dinhi may sakit goro si Alice. Okay, dahil si sakit diabetes to Madslia. Okay. Dito magduga higala adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, ingon Sterlia ni kusog man mo inom. Kuang gito hingapi daw to yun. Kanya soft drinks inana gina mo sangko magita sa mga balatian bisag mag-amping ganita. Maabot yung panahon nga magmasakit ang tao.
Okay, giunsa to Brother John paghanay ang pangutana? Ang iya lagi matod pa niya hehe kamo nagyon duha sir. Ning angkon nga si Moises gisugo sa Ginoo magbuhat og larawan nga kirubin og tumbaga nga bitin. Okay, salamat kay ano, di pa akong basahon. Good evening Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw karon. Pakigreet ko kuya nila ni Brad Niyong, Brad Ruel og Brad Sam, Brad Mark og anak si Johnry. Akong anak si Johnry. Salamat kuya. Okay, salamat po no. Ani ato ning lilio ning ato nga cellphone mahigala tan-awon tani ang mga nakig-uban karong gabi ato ning tagdon. Okay, ato nakita dinhi sila si Sherwin Orsal sa Bundo, Bourbon. Niapon si Glover Sayod. Mayong gabi ninyo diha kuya. Dili ko kakita sa inyo live kay walay load. Shout out lang ko diri sa akong mga silingan kuya. Okay, pero na may radyo diha daw no. Nagtingog, so mayong gabi inyong tanan diha. Diha sa Mabuli. Salamat kayo sa kanunay pagpaminaw. Okay, niapod si Sister Elpidia Coro nakig-uban sa dato karon nga gabi. So thank you kayo. So muadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, niya day si Jenny Monte Alto. Good evening sa tanan. So good evening Sir Jenny. Ang pangutana naghisgot ang iyang text nga pareha daw minduha, Brad John. Ni amin na. Ning amin or ning angkon. Buti pasabot ning kuan gid mi. Ning hural nga si Ning Moises. oyon na ba? Ning oyon. Ning oyon. Si Moises gipabuhat jud og larawan. Naamo na sa Bible. Alang di mo uyon, musupak dahil may nga naamo na sa Bible nga gisugo man sa Ginoo. Sugo sa Ginoo ha? Gisugo sa Ginoo si Moses. Pagbuhat og larawan sa kirubin, ibutang kini sa isig katumoy sa Ark of the Covenant. Pero wa magyong Ginoo nga ibutang ni diha aron inyo ning pangajian og inyo ning ludhan, inyo ning ampuan. Dunay katuyuan ang Ginoo kay simbolo sa iyang presensya kay diha sa atubangan sa kirubin. Mao na ang gitawag og mercy seat, lingkuranan sa kaluoy og ang kadtong arka sa tugon sudlanan to sa napulo kasugo. Si Moses wa niya pasubra nagamping siya sumala sa instruksyon gihatag sa Ginoo. Iya yung gibuhat. Gani pagbuhat niya sa sanktuaryo, gipakita gyud siya sumala sa sa Exodo kapitulo 25. Giingnan siya sa Ginoo. Tanawag yun ang sumbanan nga akong gipakita kanimo. So naay sumbanan gipakita sa Ginoo ngadto kang Moses kung unsaon pagbuhat ang sanktuaryo. Ang sanktuaryo gibuhat nga naay holy place og the most holy place. O niya kining arka sa tugon di inaa ang kirubin adto gini ipahimutang sa the most holy place nga only nga ang high priest ra maoy makaatubang didto og musulod siya sa panahon nga makasulod na siya kanang panahon sa bulan sa Tisri o niya Pitchajis atol sa Atonement Day mga higala ilang pagsaulog o niya adto pud ka sa larawan nga kadtong bitin nga tumbaga gipamaak man tong mga Israelites dito sa wilderness. Anya gipabuhat si Moses kay ang tuyog tumong nga aron ang bisan kinsa nga mga Israelites nga napaakan sa bitin bisag himatyon pa siya makayahat siyang mata mabuhi siya. Wa pasubrain ni Moses. Nagbuhat si Moses og larawan nga bitin nga tumbaga. Iyang gibuhat kini sumala sa instruction sa ginawa na siya laing gibuhat. Wa na niya himuig larawan si Abraham. Wa na siya nihiyang himuig larawan si Noe aron ampu-ampuan. Wala. Ang katawang gisugos Ginoo
Wa man siya suguan tong uban. Pangutana, karon kita kanang gipang ampuan, gipanludhan nato karon. Nabatay mabasa diya sa Biblia nga nagsugo ang Ginoo, ala pabuhati-buhati ninyog mga larawan, ang mga larawan sa mga kanang mga santos nga mga tao. Nabay sugo ang Ginoo? Wa, mga higala. Walay sugo ang Ginoo. O niya, gani, na ay mga daghang balasahon nga atong gipangbasa, pagpamatuod nga, giampuan sa na sa atong makahigalaan. Giampuan sa na nila. O niya, akong basahon, no? Akong basahon. Ingon ini sa atong mabasa sa The Council sa Ecclesiastical Annals by Baronius sa volume 9 sa page 321 to 407. Ang mabasa mao ni, The Second Council of Nicaea, AD 787, was called to establish image worship in the church. O niadtong tuig 787, atol yun sa Konsehos Nicaea, Second Council sa Nicaea, ilang gitukod ang pagsimba sa mga larawan diha sa simbahan. Naamo na. Naaday gitukod nila nga pagsimba sa mga larawan simbahan. O niya, atong tanawon pag yun. Matod pa ni J. Mindham sa the Seventh General Council sa Nicaea gyapon eh. Ingon na itong mabasa ni sa introduction sa page 3 to 6. Nag-ingon din the worship of images, ang pagsimba sa mga larawan sa ato ning mahigala nga RCC, was one of those corruptions of Christianity which crept into the church almost without notice or observation. Ang pamatuod din ato nabasa, ang pag-worship daw sa mga images, mga larawan, was one of those corruptions of Christianity. Masa ng corruption? Corruption, nga pagtulunan, pagtulunan sa mga Kristyanismo. Nga ning kuyanap diha sa simbahan. Kaya ingo sa nga, almost without notice of observation. Hapit yun, wa mahibawi. Without notice, wa mahibawi. O wa maobserbari, mahigala. Nga ang image worship di simbahan, usa dinis mga korupsyon sa Kristyanismo. Magsitag simba, kusab nagpasabot nga corrupt Christian tahigala kung nagsimba ta og mga larawan. O niya, dili pagbabasa din sa unahan nga gisimba gihapon. Pero ang Biblia nagtug-an na to nga mga anak sumala sa unang Juan 5:21, ayaw nagsimbaha ang mga Diyos-Diyos. Kay musimba ta sa pinadiyag 21:8 sa katapusan kalaglagan ang atong padulngan. So ang tambag sa unang Korinto 10 versikulo 14, mga anak, likay ninyo ang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Okay, ato nakita si Joe Bayo Inganyo. Salamat no, niya nag-send siya og heart. Wa naman gid tayo mga higala sa dili pahingpit ta puso natong tulumanon ni ang atong team song. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin